Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kyla, 25 anyos, single ug wa pay anak. Nagpuyo sa Bohol. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong ipamati. Aron ining hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pills? Oh, Bert. Pero, Bert, babe. Naibaw ko nga ganahan kay ka nga magka-baby na ta. Pero, wa pa man tayo ikong tinikom kod. Maski ako, ganahan na masad ko, pero nagunahuna lang kung unsay mas makaayon na tas pagkakaroon ba. ikaw, Ay, nabutang loon. Sabta lang gud una ko. Sabta una ang atong sitwasyon. kita na magpupunta na nato pagi. Labi na po. Nakanagin na. Pero sige na lang. Mangita og hindi nga trabaho ako. Dili na ko nimo balibaran pa. Bert. Naa na magud mo sa hustong edaday, uy. Ako gani o, mutulo na nga akong anak. Kamu, kano sa pamanday ka mga anak, uy? Kana maglisod na ka? Di masagod ay, uy. Ang ako lang ba nga, nao sa may pundo. Kay tingali niya magkapuliki ni. Sus, mapangitaan ra magyud nagpaagi ba? Talawan lang gyud kay ka. Baby, may akong plano nga mga plekos gawas. Isip, factory worker ba? Dito sa Korea. Biyaan ko ni mo din, he. Dili ti kabiyaan, uy. Antos lang sa gudta. Matud mo, gusto ka nga naaon tatay pundo o na ka mga anak, di ba? Pwede ramang gud kong anhilang ka din, he. Kung anilang ko din, pila rin kitaon na po. Pero kung ado ko dito, mas dali ang proseso. Babe. Salig lang good na po. Na, kuyawa, makakita siya glain day, labi naglayo mo. Unsa, day? Ako pa nimo no. Dili naman gyud na siya mapugngan no, kay mularga man gyud ka siya. May pag magpamabdos na lang ka. Unsa? Kay simba ko doy. Makapamabdos naglain. Na, mauha gyud kas picture. Naana kay flight schedule? Oh babe, mga tuwa ka semana tingali gikan ng adlaw. Schedule na nako. Mao ba? Oh, nga naman ka. Guolang ko nagkunauna nga magkalagyo na ta. Ako masad gani. Unsa ka kung pamabdusan lang ti ka babe. Aron inigbalik na ako. Naan ti anak. Unsa, babe? Pero, nag-pills man ko. Oh, uno nga ni mo. Maayo ka, ha? Babe, ayaw ka bala ka. Baling ka mo kung maayo dito. Alang sa atong kaugmaon. Basta, paabuta ba yun ko din niya? Oh, babe.
O ikaw, sad. Ayaw biyagit pangitaglain dito, ha? Dili na mahitabo, babe. Tungod kay mahal kayo, tika. Mahal ka sa kayo ka, Bert. Bisan dili pa unta ko ganahan nga mumaptos, pero tungod kay mulargahay naman lagi siya, misugot na lang pud ko sa gusto niyang mahitabo. Pero somehow, nag-hope sad baya ko nga unta, naanasan, aron duha naming musugat niya puhon inigpauli ni Ferd. Hangtod nga miabot na gyud ang adlaw nga mularga na siya paingon sa Korea. Unya, Amping ka din, babe, ha? O, balita iba igid ko. oh babe, ikaw po, ambing po dito. Layo ra ba ka na mo? Oh, babe. Kumusta naman? Ako magkasapot sa akong gibati, day, uy. Bisag dili pa Diyo sa akong menstruation ba? Gusto naman hinon kong magpiti, uy. Mura na lang sa hinon kong na-excite maghuna-huna nga basig maptos ko. Ang pila naman di ay kaadlaw sukad sa inyong last lovemaking? Kuanday, duha naman tingali ka semana. Ay, mao ba? Suway lang ko no. La, ikaw day no. Duha ka linya, pero grabe ka paint ang usa. Mao gani, day. Sumibot ipasabutan ni, uy. Ani na lang. Balikin na lang na og after 3 to 4 days. Kaiwa pa sa ibuwan, good. Sige pasad kaayo. Okay, sige, day. Naagi hapoy 2 lines bitaw day no. Pero faint lang gihapon. Mao gani, day. Pero sa ako na ibawaan day no. Basta 2 lines gani, bahalag faint pa kain ng usa diha. Sign of early pregnancy gyud na. Na, Mao ba? So, buti pa sabot maptos ko. posible. Pero aron sa pagsiguro gyud no. Paghuwat lang sad og laing adlaw aron magpiti ka og balik. Aron gyud sa pagsiguro. Duha gyapon ka linya. Pero, mas klaro ni siya kumparar atong last na kumpiti. Maptos ka ako. Kaban ako eh. Bangon ako kay tinalik-malik ko sa trabaho. Dugo? Gido ako sa akong pinuwan kasakit. Mao dyan niya akong ikalibkan karon. Abi manggod na akong maptos na ko. Ang ako mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, unsa may buti pa sa buti atong mga piti nga tulo ka higayon gyud, pero faint lang ang usa ka linya.
Positive ba good or negative? Ikaduhang pangutana, gimens ko pero duha ra ka adlaw ang akong menstruation. Unya, ang color kay dark brown. Dili gyud na mo ay normal nga menstruation nako kay kasagaran mudagan man gyud nag-upat ka adlaw o baka semana. Unsa may buti pa sa butana? Normal ra ba na ang 2 days menstruation? Unya dark brown ang color? Ikatulong pangutana, posible sa kaha nga maong duha ra ka adlaw ang akong menstruation kay nagamit ko gikan og contraceptive pills. Ikaupat og katapusan, permisan gyud ko magduka bisag sakto man gyud ang tapos pahuway. Unya, permisang manakit ang akong luyo. Unsa man gyud ning akong gibati? Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kayla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mong tambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usam man ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine. Dito ko nag-train sa Manila, ug na ako'y training dito sa New York, USA. Kasi-kasing pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran re ka na mo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O dahil ba sa pambuatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usiminya Boulevard, Hindakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga you create your own opportunity. Ha? Ayaw pagulat o gusto mo, ka sa langit. Nalanga maningkamot mo nga, mahitabo ang gusto ninyong mahitabo sa inyong kinabuhi. Dili kay come what may. Ang saray, ihatag sa anong ta kahigayunan. Maginom po na nga, swerte, pero kaya lang maningkamot kita. Maningkamot. Okay? Ang ato magtatampo karong adlaw, si Kayla. 25 years old, single, wala ni siya anak, no? Kung pasal wala anak, kaya single, nga daga-daga taga Bohol. Going back to our sender, si Kayla, sumasa na bati na to sa drama, ang iyang problema, ako na usahon og tubag din mo mga problema, Kayla, ha? Nag-pregnancy test siya, katulo na kahigayon. Nga faint lang usa ka linya. Positive ba o negative? Most likely positive, ha? Kay may kwan. Pero ako lang nga discuss ko, nabi ako yung mga false positive nga mga inunta mga kondisyon, Kayla, no? Duha na adlaw ang iyang menstruation, dark brown ang color. Ang iyang normal menstruation 4 to 7 days. Maana mo gyud mga 6 days mo gyud ang normal menstruation. Pero kung naay mga sitwasyon nga inunta maka-alter sa imong hormonal estrogen progesterone balance, mao na nga mag-shorten ang imong menstruation. Usa ni sa mga side effects sa pills, ha? Kining mo shorten ang inunta mukuan ng mga kadugayon o kadaghanon sa imong menstruation. So, mao na ang paano niya, dukaon ko na siya, o niya, mula, sakit ang niyang likod, sakto mo tapos siya sa pahulay, nga mo kuno. So, kining pregnancy test, ginahimo ni siya, urine or blood to diagnose sa level sa human chorionic gonadotropin level sa babae. Kung positive, kung buntis, positive, na ay mga daghang nga mga absorbent nga mga ananas balay bitaw nga i-testing sa urine mga pila ka seconds, mga 10 seconds na. Usually ginahimo ning pregnancy test sa first day sa imong menstruation period, ha? Or kung medyo naglibog ka o ano sa bagay menstruation period, nagkatapusan na expected nga mo regla ka, 21 ka adlaw after ka na ay 21 ka adlaw, ha? After ka nga na ay unprotected sexual contact, ha? Na kay sex contact, ya. Wala mong magamit og mga whatever nga mga contraceptive devices, magpa-pregnancy test ka. So, expected na siya nga kung pregnant ka, dili na mo magsalig sa result sa pregnancy test. Laman ay
presumptive signs and symptoms, ganun na. So, mo expected na siya nga mag-nausea without mamiting, ha? Murag na, mga kribing-kribing daw, kung sa mga, murag pika-pika, man naman, kung nga, mangka, murag na, buntis ka, ngita manggang hilaw, nga, maobserba niya nyo nga, inyong breast, murag mo, dako, mo tenda, mo swell ba gamay ba? Kunya, na ay, murag mo lutaw diha ang mga ugat-ugat nga blue, nga, kuan, murag, tender kung balikon kung masabdan mo lang sakit, no? Na perme kang kahiyon. Una yung mga tiliman doon, mga buntis ka. Lamba di mong ulo, mataas ang imong body temperature, ang imong tiyan, murag magbutod, ha? Ya, na ay, katong niingon nimo nga maglisod, magkuan ang imong liyo. Na kay back pain, ha? Color sa imong urine, yellow to orange, ha? Kining color sa imong urine, ingon ka dark brown ba to? Menstruation, no? Menstrual blood dark brown, no? So, kaning traces sa human, akong gingan ganyan, human chorionic gonadotropic hormone, naa sa usa ka babae nga buntis, kuan siya, makit-ani siya sa imong urine, mga unong kaadlaw. Human nga ma-fertilize ang egg after, of course, sex contact, nga naana sa imong uterus. So, naana yung mga traces. Pero naapoy mga higayon nga mupos positive pananglitan. Mupos positive baya ang pregnancy test kung naa ka urinary tract infection. Ako balikon. Mupos positive ang pregnancy test. Tumay pasabot og false positive. Meaning so ang resulta positive pero dili ka buntis kung naa kay urinary tract infection. Or katong naay mga abortion sa previous na mga pregnancies, mao na siya ang may tabo. Pero single pa man ni si Kayla. I do not think so nga naan siya mga previous pregnancies, no? So, mao na siya. Kunya, ang imong regla abnormal, no? Dili siya mutukma sama sa mga gingon ang normal nimong regla mga 4 nga 7 ka adlaw nya karon lately 2 na lang ka adlaw. So, usa na sa epekto sa kining pills, na o nagpills ka, daghampang mga ingon ta mahimong epekto sa mga nagpills, ato naman ang gi-discuss sa una kung sa may mga epekto sa pills. Ako lang siguro balikon sa pagkuan para nga ma-reminded ta kung sa mga side effects sa pills. Mag-spotting ka, mag-gain ka og weight, mag-mood swing ka, mo-headache, o nya mo-decrease ang imong sexual drive. Tumaw na yung mga expected nga side effects sa contraceptive pills. Maulagi na magbutod ang tiyan, kanin mo gipanghinganlan, posible nang mahitabo. So kanang pregnancy test naaman ay direction diha usaon sa pag-interpret sa result. Hinaot nga mabasa nimo nagklaro depende man gud sa unsa man kasi nga absorbent inunta pregnancy test nga imong gamiton. Magpatabang lang gyud tingali po ka kaning Kayla sa diha sa Bohol o mga midwife o nurse or preferably ubigay ni, no, para pag-interpret diha sa resulta, no. So because na-worried man ka nga pregnant ka or concerned man ka pregnant ka, I strongly presume nga you had a previous sexual contact with your special someone. So kaning kulang tagtulog usahay, kulang tagtulog maka-stress baya na nga makapektor ni siya sa melatonin level sa atong lawas, no. Kini magong melatonin mo mutabang ni pag-regulate sa kanang imong period, pag-start sa imong period ug ang kadugayon sa imong pagregla, kining melatonin, so kanang walay mga tulog, ma-stress ta sa pudya ang atong nutrition kung medyo dili maayo ang atong pagkaon medyo malnourished, ubos ang timbang nya katong mga babae dili nimo mo-apply ni sa imong Carla kay 25 anyos man ka. So katong mga babae nga medyo naana sa late 40s and early 50s, this is around the time nga mag-menopause na ang mga babae, no? Kunyang, kung sobra ang imong pag-exersisyo, pwede sa kabungbuang sa imong pagregla. Kay, lagi na, maapektuhan man ang level sa imong mga hormone, sa estrogen, progesterone, o kantong balikon ako, nag-inom og hormonal pills. So, maunang ma-abnormal ang kadugayon sa imong regla. Wala ko mo Kayla, sa Bohol, daghan man kaadjong mga ubigay ni das Bohol, lugab sa asa ka das Bohol dapit, dool kang ubigay ni para nga ang imong inunta mga apprehension, worries about your present condition at this point in time, no? So, tinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo Kayla, no? Bisag dili
ko ubigay ni ning kamot pag ko nga makatubag sa imong pangutana. So once again, ako si Dr. Rene Obra ngadto sa libuan, millions ng naminaw nato karon sa atong programa kini nga akong suliran. Labi na ni si Pirmining maminaw na to si ako rin gini special mention na siya kasi pa siya chat-chat na ko ba si Melanie Kimpan Albero may pagpaminaw og ni Rose Hurus diha sa Pinumungahan Cebu. Butong na mulabay niya ko diha Rose na tagayan niya kong butong ako maningkamot gyud ko makahatag tubag kahayag kadasig solusyon sa mga problema nga gipadangat ninyo taga Bohol diri kanamo na. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Bohol.